Elements of the story. Binisaya. Binisaya. Nakasuway ka na ba nga maminaw og usa ka sugilanon or istorya? Okay. Ang mga detalye o importanteng panghitabo matiman-an pinaagi ni ining character, setting, o events. Ang mga detalye kuno or mga importanteng panghitabo sa usa ka istorya o sa usa ka sugilanon matiman-an pinaagi sa character, setting, o events. Character. Unsa ka ning character? Sige, mao ni siya. Ang mga tawo o mga hayop nga gihisgutan o nag-istorya. Ang karakter di ay mao kini sila ang mga tawo or kung ang sa istorya mga hayop ang naangat to. O, mga tawo o mga hayop nga gihisgutan sa istorya or sila ang nag-istorya. Pananglitan. Pananglitan sa tawo. Ang mga bata. Mga bata. Pananglitan sa tawo gihapon, magtutudlo or maestra. Pananglitan ang nurse. Ang nurse, usa na ka tawo. Pananglitan sa mga hayop ang baka. Baka. Ang manok. Manok. Pananglitan usab na siya sa hayop. Ang langgam. Ang langgam. Usa gihapon na siya ka hayop. Setting. Ang setting usab mao ang lugar ug panahon nga diin nahitabo ang istorya. Ang setting mao ang lugar ug panahon nga diin nahitabo ang istorya. Pananglitan sa lugar o ang lugar pananglitan na siya sa setting. Gilugar, eskwelahan. Eskwelahan, usa ka na ka lugar. Ang simbahan. Simbahan, pananglitan na siya sa lugar. Pananglitan usab sa panahon ang buntag. Buntag. Ang ting-ulan. Ting-ulan. Pananglitan ka na siya sa panahon. Events. Events. So, pangtulo na ni siya no, ang character, setting, o ang pangtulo, events. Okay. Sa events, mao kini ang gasunod-sunod nga mga panghitabo sa istorya. Moingon di ay kuno tag events, mauna ang gasunod-sunod nga mga panghitabo sa istorya. Pananglitan. Gapasalamat sa Ginoo sa maayong pagmata. Pagmata nimo, magpasalamat ka sa Ginoo. Sunod, gihipos ang mga habol o uban pang gamit pang tulog. Kay pagkahuman nimong mata, nagpasalamat ka sa Ginoo. Sunod, imong gihipos ang mga habol o uban pang gamit pang tulog. Sunod, gahilamos sa nawong. Nanghilamos ka sa imuhang nawong. Maukato ang pananglitan sa events. Sunod-sunod nga panghitabo sa istorya. Paminaw sa istorya. Timan-i ug tubaga ang mga pangutana. Sige, maminaw kita karon og istorya. Kada buntag, muadto si Manong Jose sa ilang gulayan sa barangay. Aron pagsubay sa iyang tinanom nga
Kada buntag kuno kinsa toy mo ngadto sa gulayan, si Mang Jose kay iyang subayon ang iyang mga tinanom. Nakita nga daghan ang mga sagbot. Nagkuha siya bungkay ug gilimpyuhan niya kini. Pagkahuman, iyang gihakot ang sagbot. Ang mga layang dahon sa mga utanon, iya pod kining gipangmuha nang limpyo si Mang Jose. Ang binungkay nga sagbot iyang gitapok sa punuan sa mga tanom. Pagkahuman, ang punuan sa mga utanon nausab ang iyang gihabukan. Hinlo na tan-awon ang iyang gulayan ug sigurat. Mutubong himsog ug dagko ang mga bunga niini. Wow, usa toy mga tanom ni Mang Jose? Mga utanon. Sige daw. Itanganhi mga pangutana. Si Manong Jose muadto sa gulayan sa barangay. Oo or dili? Si Mang Jose muadto sa gulayan sa barangay. Oo or dili? Kibutangan nato og check ang inyong tubag. Ang oo ba or ang dili? Muadto ba to si Mang Jose sa gulayan sa barangay? Oo, muadto siya sa gulayan sa barangay. Muadto si Manong Jose sa suba. Muadto si Manong Jose sa suba. Oo or dili? Muadto si Manong Jose sa suba. Dili. Dili siya muadto sa suba kay muadto man siya sa gulayan sa barangay. Kada buntag, muadto si Manong Jose sa gulayan sa barangay. Kada buntag ba to? Oo or dili? Very good. Oo, kada buntag muadto si Manong Jose sa gulayan sa barangay. Kinsa ang muadto sa gulayan sa barangay? Kinsa man to? Si Mang Juan, letter B si Mang Jose, letter C si Mang Pedro. Kinsa ang muadto sa gulayan sa barangay? A. Mang Juan, B. Mang Jose, C. Mang Pedro. Kinsa man to? Letter B si Mang Jose. Asa muadto si Mang Jose? Asa man siya muadto? A. Suba, B. Eskwelahan, or letter C. Sa gulayan. Asa muadto si Mang Jose? A. Suba, B. Eskwelahan, C. Gulayan. Ang saktong tubag, letter C. Gulayan. Unsa ang tinanom ni Mang Jose? Unsa ang tinanom ni Mang Jose? Letter A, utanon. Letter B, prutas. Letter C, mangga. Unsa ang tinanom ni Mang Jose? Letter A, utanon. Letter B, prutas. Letter C, mangga. Okay, very good. Letter A, utanon. Mga utanon ang tinanom ni Mang Jose. Character. Unsa ra gud to ang character? Ang tawo or mga hayop sa istorya. Sige, kinsa man ang character sa atong sugilanon o sa atong istorya? Si Mang Jose. Si Mang Jose, siya ang character sa atong istorya. Setting. Setting mao kini ang lugar o panahon sa atong istorya. Asa man nahitabo ang istorya? Sa gulayan sa barangay. Gulayan sa barangay.
lang hinaot ko nga aduna kamoy nakatunan. Daghang salamat.